Ampay pare, singer ka nga singer. Kasla lang madagbayad di tao. Kasla ka lang madi mabayatan. Irwar mo man na pa'y badangkaw. Kasla ka lang madi tao nga katungtong. Ako. Kaya manaw. Nya jay. Aday, nandyan si Tatang Mau. Damanaw. Aguray tayo bak. Tatang, dati tao! Ampay, sino ajay? Ampay, paray. May tukumaw, damagin di utang mo paray. Ampay paray, singer ka nga singer. Kasla lang madagbayad di tao. Kasla ka lang madi mabayatan. Ulit ko. Hindi ako pumunta rito para mag-away. Kaya di na palawas pa yung taon di utang mo paray. Puro ka next month. Agbayad agto ka day. Promise. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Among pare, han mo may tugot na kwartam numatay ka. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Nasa pulo kami ni Korta paray. Balang, irwar mo man na pa'y badangkaw. Gago! Sige nga ron, pare. Pan ako. Next month ko lang to. Apo! Apo! Paridran! Paridran, rumor ka! Paridran! Rumor ka! Rumor ka tataka! Paridran! Paridran! Rumor ka! Kasla ka lang maditao nga katungtong. Piya paray. Sangkot ko nga ngayon. Malak daw na di malayong lugar. Pare, nagbayad ka nga sa pula na yun, manunga pula na yun. Ang usapan ay usapan. Dito na ay, nagbayad ang utang ka. Uy, sana all. Kagyaman na ka paray. Advice lang nga pare, uli-uli, di kag papautang, no di mamuag singer. Peace mga manong and manang sabi ko mata nagustuhan ninyo dito nga video. Ayan, paki-like and paki-share yung moment dati video tayo. Kan paki-follow dati Facebook page tayo. Okay, han mo malilipatan paki-subscribe dati YouTube channel tayo. Paki-click mo natin dati notification bell na kung kinanayon ka ka ma-notify mo kada giti barbaro nga videos tayo. Peace!